Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jana, 29 years old, minyo og may duha ka anak, taga Cebu. Punto medikal kini akong suliran. Buntis manggod ko ron ug daghan kay ko gipamati. Aron ninyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Lino pagmata. Napug ang tao. O sa bagat Gina eh. Mataon na, kaya ako liog, sakit. Meron akong kituok. Ha? Gito ka? Ikan siya. Ay, way, nagtuok na ako. Uy, meron akong kituok. Oh. Ay, Gina, saboy. Kuyuan mo sa tali mo. Mo ba'y, mapagil pagmata na ako. Kamata ko si mga kasaban. Ako sa pagkaya. Ang isa ko, be. Kinausap di ka. Ako laging liog. Uy, maglisog ko ginhawa kay mura akong natuok. Nausap di ka, ha? Kapiin na ka ba? Ngayon, sa may tambal na to, anak. Sa umala na to. Napanginan ko kilot sa liog, be. Apa. Aron makaginawa ko tarong kay punga kaayo. Sakit sa bayag, apel lang ako ngipon. Unsa? Ya, kumusta naman yung bati ni mo? Arang-arang na. Pero naang hapon ka pa'y. Ugang akong hadlukan. Basik sa magabi nga, maragmisugmat siya ba? Nya, maunsa ko si Mako. Buntis pa ko. Patsikap na siguro? Kung lang may bawtag, naun siya lang liog ni mo? Normal naman na pag-test na ako sa imong thyroid. Ang imong result sa T3 by T4 o TSH, normal ra. Mao ba, Dok? Yes. O dili na lang ko mo request nga ipa-ultrasound pa nato ang imong liog ha kay normal naman ang blood panel sa imong thyroid. Salamat taon sa Ginoo, Dok. Aray! Naun siya namasag ka? Ay, yan, mas ni sakit sa kong ngipon, Lino, eh. Siya, di pintas doktor. Wapa din mo, mapapilag-check up. Nalimot ko, eh. Nawa man sa sakit sa kong ngipon na itong gayon na, be. Pero karon may sakit na sa maayo. Sa takatulong ni mo kapilaan ni Kalki, ha? O sa kong kapil nga, isa kita ang singipon ni mo. Lino, Hmm. sakit mo ayaw kong ngipon. Staan lagi ko. Nangangin na sabkan ako. Tapa ako pa ko ugma. O, ugma naman. Unya na gina kay kadlaw naman nun. Nya, ugma ka pa diha. Sakit lagi kaya akong ngipon. Ipaibutan lang ka ng ipunan ni mo nagsakit. Ha? Pwede di ay nga buntis man ko. Ha? Karon ako pagbuntis nga nagmuog sama ani sa akong liog. Wa mo ko maingon ani sa una og ikaduhan akong pagngaptos. Ug makalibog kaayo, kay doon ako'y gibati. Apan, normal raman ang resulta sa akong mga test. Ug wala sa po makapacheck up og balik tungod kay way budget. Wa ko'y laing mahimo gawa sa pagkilak kung musul ng sakit sa akong ngipon. Unya, Oh, husto si Lino. Nga naman tuod nga dili naman lang mo ipaibot. ma, nalimot kang buntis ko. Pwede day ipagngipon ng maptos? Ano kung dili? Magbuot sila, bisag sakit na kaayo. Ma, ang itanog ngipon may tambal nga tumaron. Unsaon man ako pagtumar? Nga di man ko kapatakag tumar og tambal kay buntis man ko. Madautan niya ang bata nga akong isabak. Daghan ba yung mga anak nga may diferensya kay may tumar ko og tambal? Simba ko, mo ni may tabos akong anak, ma. Maong di na lang ko, uy. Ang tuso na lang nina akong sakita sa akong ngipon.
Unsay sudan na to, Lino? Humot lagi. Na, manok lagi na nga akong giprito. Ay, lami Bantog humot kaayo. Hukad, Bi. Ha? Mukaon ka na? Sakit pa ka ng gipon mo? Nawawa naman, Sab. Maumukaon ko kay gitlaw kay kuha ng manok, uy. Na, magkasama tabi na sa sakit sa ngipon ng manok. Tamay inununan dito. Isda na sa isudan. Bisag kakanunan jud kong manok, kay nga ko. Ha? Anto sa lang akong sakit sa ngipon, gud, uy. Kay si Bakog makuhaan niya ko, be. Pana? Nang ayaw ka og manok. Ipaw na biya ka sa rason ako, ha? Ay, kung awaya, good. Ay, ano man yun, uy. Nga kung magsakit ang akong ngipon. Apil masang sakit ang akong liog og buko-buko. Usa? Apil na sa imong buko-buko nga magsakit? Gani. Oh, palin, be. Sakit siya kayo. Stilan. Daghanan na binimog sakit, oy. Kung wala tingali kag calcium dyan dyan na, wala tingali magsigig sakit ng imong ngipon. Pagtay ko calcium, oy. Unya, kay buntis ang kapayot. Mandaot na nga akong babies kong tiyan. Oy, gaga. Vitamins na, oy. Dili na makaunsa nimo og sa bata. Dai, dili na antibiotic o pain reliever. Sige, mutumar ko, anak. Pero kanang pagsakit sa imong liog ba? Dili ka nga may thyroid problem gyud ka? Second opinion ka ha. Base na sayop lang tong unang doktor nga nag-check up nimo. Unsa? Nagtumar na ko og calcium, pero mao gihapon. Sakit gihapon ang akong ngipon, nga mo apil og sakit ang akong liog og buko-buko. Magsige na lang kog hilak sa kasakit, ug dili makataro og katog, kay di lagi ko kapatakag tumar og tambal kay puntis ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magsige og sakit ang akong liog nga mura kog tukan. Pagpa-check up na ako, normal raman ang akong resulta sa akong result sa T3 ug T4 ug TSH. Naunsa man ka di ay ni? Ikaduhang pangutana, wa na i-ultrasound ng akong liog kay normal ra lagi ko ng akong mga results. Pero, posible ba yun nga may thyroid problem ko, maong magsakit ang akong liog? Ikatulong pangutana, magsige sa sakit ang akong ngipon nga mudungan sa pagsakit sa akong liog ug buko-buko. May connections ba ni silang tulo? Dili pa ni makadaot sa akong pagbuntis? Posible ba nga makuha ni sa akong anak ang akong mga pamati? Ikaupat og katapusan, gusto unta na akong magpaibot sa akong ngipon kay di na gyud maagwanta ang kasakit. Pwede ba sa usa ka buntis ang magpaibot og ngipon? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabagig tambagi ko. Kini ang akong soliran, Jana. Mayo adlaw mga suking pigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Juan sa gaya na nga sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong medical, psychological, emotional, behavioral, drug-related ng mga problema, kaya usama ko medical doctor, psychiatrist, ug drug addiction specialist. Daghang pamagi, kasi pamagi sa pagpadala sa mga sulat suliran kay karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini nga akong suliran, official, writer stage, o diba sa mong batan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga the best kuno nga preparation for tomorrow is doing your best today. Ugma na lang ko mananom, ugma na lang ko buhaton mga manyana habit ba, no? So do not wait for tomorrow what you can do for today. Buhaton na gina nato kung sa angay buhaton, no? Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi man ani nga pahinumdum. Gina dahil duha ka mga anak. May tungod kini sa iyang pagbuntis, kadagan kuno siya mga dili pamaayog ipaminaw sa lawas, no? Yan lagi nang magbuntis, dagan dili mayong ipaminaw, no? So may pagpaminaw dahil sa mga taga Cebu, no? Mga Dr. Arcio Omar diya sa Talamban, Dr. David Inis, diya sa diyang napitag ako sa Talamban, nasa nang inyo bibot sa guba mo na inyo na bet. Naaraw ko na inyo bet, sig na kay mga seedling diyan ganang tanom-tanom. Okay? At so going back to our sender si Juan, Gina, no? Unang pangutanan ni Gina, tungkol siya pagbuntis, no? Bawal ba sa buntis, pabunot
ug ngipon, bisag nag-inom na kong calcium, sakit gihapon, sige ra ko hilak. Di man tingali. Ako ibalaan si Dr. De La Torre, si Dr. Iman Trusio, Dr. Bonifacio David, Dr. Asoy, mga mayo man sila mga dentist bunot mga po ni bisang buntis. Pero of course, you have to take into consideration di pa kataas yung blood pressure, kay bleeding yun na, no? Okay naman siguro, no? Ni Dr. Kwan yan, regards din ni Dr. Mabatid, Manatad, diya sa Cebu Pacific Mall, diya sa Mandawi, bago lang po dito na pag-cleaning sa kong ngipon. Thank you very much, Doktora, kaya puti-puti na kong ngipon, no? Og ni Doktora Elvi Lumapas, musta naman. So, dili man tingli bawal, kung sakit man gani, no? Dili, calcium, nimnon, sakit, calcium, di mo na para sakit. Kung sakit gani, inom kang bipinamic, inom kang any form of analgesic, paracetamol, bipinamic, acetaminophen, o mga Mubik, mga painkiller, ayaw nang, okay naman po na tingalin mo, inom mga calcium, pero kuwan, kanang inom yung ka o kuwan, kanang analgesic. Ikadaw ang pumunta na. Ang sakit sa ako, liog, masakit, may posible ba nga may thyroid problem ko? Bisag normal ang result sa akong T3 o T4 o thyroid stimulating hormone. Nga nung masakit mang liog na ko o walay thyroid problem. Kung walay thyroid problem, sakit imong liog, most likely na kay muscle kuandya problem. Pero kaya atong thyroid manggod, usahay, tuutang walay problema. Ini nga, naka T3, T4 man ka, no? Ini nga T3, thyroxine. Ang T3, triiodothyroxine. Ang T4 is thyroxine. Kining TSH yung ingon is thyroid stimulating hormone. Ako lang yung discuss kay kanang mga naay mga problema sa ilang liog, most likely ko na mo ang atong thyroid gland, no? Atong thyroid gland, mutabang na siya pag regular sa atong kainiton sa atong lawas ug sa atong homeostasis, no? Kung naay problema sa imong thyroid gland, problema kuan yun kay ang purpose magud sa thyroid is mukuan mo help ni siya sa pag-regulate sa atong production sa kining mga hormones, no? Of course, mga hormones, which is highly important para sa normal functioning sa atong lawas. Kaya kung hypothyroid din dali ka ko yun, pero ang opposite po, kung ang hyperthyroid ka, budlat imong mata, so these are mga things nga bantayanan, kung na discuss sa una, mura man siya nasa itong ubol-ubol, no? Between sa atong cartilage diya, sa atong ubol-ubol. So, very basic, back to basic lang ang kinahanglanon sa pag-produce sa atong thyroid stimulating hormone, ang first good nga kinahanglanon is kung sakto ka og iodine sa imong lawas. Kaya kung kay saktong iodine, magka-problema ta. O ng mga tao nga kulang og iodine, mo ng mga bugbo, may mga problema sa mental, prevalent siya sa mga lugar na medyo layo sa dagat. Kaya ang tingin mo kung iodine, makuha mo na to sa mga pagkaon sa dagat. Ipa-double check lang ko, Jane, ang imong T3, T4 determination, kaya basig ay post-positive result, o niya, kung wala lang ka dihay cyst or mass, posibleng sakit yun lang itong liog kung naatay mga infection na going on. Possibly. Ikatulong ko, bawal ba sa may thyroid problem na magpaibot o ngipon? Nag-ingon man sa mga silingan ng bawal kung may thyroid problem. Depende na sa discretion sa mga attending dentist, no? Kaya, kung ang dentist na yung intun yun yung ngipon, ang gumada o pasta-pasta, hindi naman tingali. Basta kay sakto ng blood pressure, bata pa man ka din. Pantinoy pa mga edad. Ngayon ang doktor nga, sa nato ni Ibton Ma'am, at wala sa pastahan, well and good, no? Pero ngayon Ibton na kay makatakot sa liburing ng mga ngipon, Ibton na good. Ibton, wait, tagaan mo mo para sakit, tagaan mo tambal para nadili may infected. Para sa ako lang a clinical judgment na sa dentist nga nag-examine sa imo. Pero, man siguro, hindi mo nagmaibtan ng ngipon ba?
Kaupato katapos ang mga taga. Unsa may angay na kung tundok nga buntis man ko. Bawal magpaibot og ngipon nga. Dili bawal dili bawal. Buntis man na thyroid problem. Normal ra magka ang imong T3 T4. Umingo mag na thyroid problem. Mapausap ko no kag examine sa imong T3 T4. Piktado ba ang akong kung na thyroid posible mo kuha ang bata. I don't think so. Makabursyon sa to kay na thyroid problem. Basta unang dumi lang kung na thyroid problem. Dili ka kapuyo uga ang imong kuan, imong panit. Kunya, mura kang pagtugnaw, ubos ang imong memory concentration, isog kang ginhawa, muhar sa imong voice, ya, mapiktado ang imong pag-rigla, so maunay mga tilimad-on kung na kay thyroid problem. On the opposite, kung taas ang imong thyroid hormone, mautong dali ka masuko, kiat kay ka, ya, mulos ka og weight, bisan pa magkusog ka mukaon. Mauna ang mga tilimad-on. Kung wa ka ni ana, posible nga laing hinungdan. So, dili, para sa ako, dili bawal. Pero wala lagi ko mo sa magpa-tanaw gyud ka sa imong ubigayni, no? Kay buntis man ka, magpa-monitor gyud ka sa imong ubigayni, sa progress sa imong pagbuntis, para nga well-guided ka until ng mga anak ka. Alright, nara mga sa Cebu, buwan si ang gynecologist sa labing madaling panahon. Alright, so inaw na ka naputlo ang pagtulunan ka din, o si Dr. Rene Obra, ni kamo tugipog kung makatagugtubang solusyon, kaayag sa imong padangat nga sulat-sulit na ka namo. So, all over the world, assalamualaikum, buenas tardes, maadjong adlaw ninyong tanan sa Bohol, ug sa Southern Leyte, maupay na kulog, maradyaw, karadyaw, ug ngadto sa atong mga kaigsunan dito sa laing nasod, naot nga masulbad na ng problema mo si Pisalidia sa Middle East. So, pamulabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, ako si Dr. Rene Obra, moingon ko nga hasta la vista, kalunit again, bye-bye!